Yes, ma'am. Everyone deserves a second chance. Diba? Dili ko na to doon ang i-close ang itong doors para sa ilaha. Sa nindot to imo ang na-mention na Sir No nga kani ang ano na sila yung mga skills daan diha mismo sa sulod para if ever man gani kung mahatagan sila sa kahigayonan nga makagawas, then dali na lang sila nga makakita og trabaho nga mahimong dako nga hinungdan nga dili na sila mobalik sa mga butang nga ilahang nahimo nganong nasulod sila diha sa presuhan. Yes, precisely, Ma'am Che. Mo ginay objective na to para ano kung mangutana ta survey sa ilahang ano nabuhat nila ang irregularity or offense na crime. It is because the opportunity wala sila matagaan og education, wala matagaan og guidance sa ilahang parents or guardians, wala sila matagaan og employment. But here in the BGMP, a very dynamic agency, a very noble agency, matagaan sila og hope. Like I said, hope, second chance kami, maningita mi og mga pamaagi na makakonect sa mga agencies like TESDA, Department of Education. Karon sa CHED, mo tayo natay bag-o karon ma'am, i-open hopefully this coming June, na natay 2 courses sa college. Very practical also na endeavor sa BGMP na maka-open ta og college dire sa Mandawi BGMP. So ihatag na tanan na mga kinahanglanon sa itong PDL for their eventual release and reintegration sa ato ang community. So, sir, hingoy nun, sutan nyo, may tungod din karong sa college ba? Lakip sa inyong mga plano, ang college behind bars, o pagpalapad usab sa vocational o skills training. Giunsa ninyo makita, giunsa ninyo, no, nga kinibang makita nga makatabang kini sa pag-andam usab sa mga PDL, alang sa ila karong kinabuhi, human sa ila karong pagkagawas o imang kinibang pagtapos na sa ila karong posibleng kaso nga atubang usab siya. So, sir, kanang amo manggunang gi usa-usapod og istorya mostly sa ilahang sila personal, then nami welfare development office, welfare development section to see to it. Ang ilahang task is to clearly get the statistics, the data na unsa jud kinahanglanon, unsa jud practical na mga kinahanglanon, practical na i-characterize or ilang i-possess atong mga PDL para once na makagawa sila, mabalik sila, makatrabaho, or in fact, na ako'y kaila na employer, as in kaila na ko sa Mandawi City, nakasala ang mga employer, preso, then eventually, sulod sa prisuhan, na ay rehabilitation, kita man sa employer na musimba, kita sa employer na ay mga activities na productive, na ay makita nila na gidisiplina pod ang atong mga PDL. So, katong nigawas na PDL, iyara siya pong gi-hire. So, wala siya na kaingon na walay stigma ba. So daghan ta og mga kani rehabilitation program sa Mandawi BGMP like katang spiritual. Then naa karon tay multinational na company na ni invest niya mo hatag sila og livelihood through labor workforce ang ilahang gipangayo. Then it rewards good conduct the moment na mo join ka ni mga programa sa BGMP kay makita man ang compliance sa atuang jail rules, strict rules, ang ilahang active participation, and eventually if mo join sila ani mga technical vocational course na pud tay umaabot na TESDA, tulo ka vocational training sa TESDA, kaning tile setting, hairdressing, and welding once na ma-open sila. So,
add na sa ilahang technical skills besides sa educational skills, religious nila activities in education. Pag mugawas nila sa prisuhan sa tuang facility, mo na gitawag na to na reintegration. So ready na sila, equipped na sila with all na practical na skills. Ilang education, ready na sila. So kami sa BGMP, naningkamot mo ito ang leadership under Regional Director Louis Munoz, Chief Superintendent Louis Munoz, and BGMP leadership na matagaan atong PDL. Mo na ito ang pinaka-main virtue sa BGMP is compassion, hope, and second chance. So, matagaan sila paglaom, matagaan sila second chance once na release na sila sa ito ang facility. Daghan man yun og interested kay very exciting po nila, excited po sila sir ba na ma-learn of new things like kaning sir technical skills sa TESDA. So, daghan og excited sir, especially ang kaning welding then napunta open sir pag na-open na to sa TESDA ilahang small engine mechanic. Kanang muayo og mga motorcycle. So daghan pud og mga PDL na ma-excite ana. Mandawi City College gani sir kay nag-signify more than 70 na PDL nag-signify. Enroll sila sa college behind bars. You mean dahil sir kaning college behind bars kay gimugna nimo ni ubos sa imuhang paglingkod dihang dapita isip jail warden. Akong pangutana is unsay rason hinungdan nimo or unsay imong napanglantawan nganong imuha ning gimugna nga programa? Based magud ma'am na nakita pud nako sa mga sa gikan gini ma'am sa kasing-kasing na to na service because it does not require shortcut, wala man ni siya shortcut ma'am. Taas ang procedure, ang proseso. Then, nakita ma'am na education, sa ingon ko sa atong mga PDL, education is the greatest equalizer. So, it's not, like I said, it's not the end of the day, it's not the end of the tunnel na mapriso mo. Why we will give you a shot at education, especially college. Kaya naana mo go'y mga graduate ma'am sa senior high, na may senior high ang Mandawi BGMP na alternative learning. Then naapoy mga ni graduate na og high school na napriso, na detain. So i-open na to ang door because ihatag naman sa Mandawi City Government na libre ang ilahang tuition. So kanina endeavor ay noble na endeavor. Makatabang yun ma'am once na makagawas na sila sa prisuhan, if dili nila mahuman ang course, nasa first year pa lang sila o second year, pwede nilang ipadayon dito sa Mandawi City College School sa Mandawi City. So with that, kita na to na mo-improve yun ang ilahang ilahang emotion, Ilang pananaw sa ilahang kinabuhi. confidence sa kaugalingon. Mga pananaw nila, perception nila sa ilang life. Okay. Like kita ma'am, empleyado ta sa Bumbo Radyo, empleyado po mi sa gobyerno because nakahuman ta og college o nakaskwela ta og college. So taas ato ang rate of employment. So with the high rate of employment, it will also decrease criminality. So ang kwan lang sir, nalay this coming I have sports clinic and tournament this coming Sinulog. Hopefully, ma-open na mo ang Sinulog Cup. Duha ni siya ka sports event. Volleyball league composed of 8 teams. PDL and BGMP will merge. May GMP personnel mag-merge. Napoy ubang teams like Consolacion BGMP mo join po sila sa ato ang basketball league. Tawag na to ni og Sinulog Cup. Then napuntay Sinulog Cup volleyball na tournament. So muna ito ang plano this coming January. Then the following month natay sports clinic para sa mga anak. Basketball clinic and futsal clinic sa anak sa PDL. So para mas
taas nila ilahang positive relationship between the government and the PDL. So ato po nang i-appeal ilahang mga anak kay luag man na ang facility nga Mandawi. So ito lang nang i-capitalize. Then also, we have a company na furniture company mutabang sa tuwa made to order nila ng mga produkto dito buhaton Mm-mm. sa sulod sa BGMP. So na employment na sila sweldo Nay trabaho. while naka-detain. Mm-mm. So, instead na trabaho, na employment in the facility. Karon sir, na po today nag-start na tong usa ka export na company sa Mandawi po siya. So, para sa ato ang final message is ato ang mga family sa ato ang mga PDL, kung lang sila, ilahang dawaton ilang family, especially if na preso man gani. So, pinaka-importante magud sa tanan is ang family. So, without them, dili ma-renew ato ang mga PDL. So sila giuna mo dawat, then kita sa community itong stigma sa ato ang panlantaw, perception sa ato ang PDL is akong hinaot ang prayers is mausab pod because we in the BGMP daghan mi og mga pamaagi, daghan mi og mga effort na mausab gyud ang ilahang karakter, mausab ang ilahang level of thinking, di ba, to progress mo abante sila. O kita pod na wala mga nasa gawas, all we have to do is to trust also the process of the BGMP. Trust also the process to ang mga individual PDL na naningkamot yun sila na mausab pod. Kita pod government, sa government side, hatag po ta og mga programa na mas ma-elevate ang ilahang sitwasyon. Mm-mm. Then kami naningkamot mo gyud mi na ma-providean og sufficient basic needs ito ang mga PDL, basic services mahatag sa ila. So with that, mabalance na to ato ang society despite na PDL man gani sila, dili na to sila discriminate.